Nag-abot-abot na usab ang mga nagdeboto sa Sagrada Familia nga ginahimo ang matag tuig nga Station of the Cross nga diin kasumaran sa pag-antos ug kasakit sa atong Ginoong Hesukristo kumikan siya ang dakong gugma nato. Above all, pasalamatan nato ang atong langitong Amahan nga mao'y nagpadala siyang bugtong anak aron ihalad ang iyang kinabuhi aron maluwas kita. Mao nang dinhi sa among devotion sa Sagrada Familia, dili mo makita dinhi especially no kani nga buhat Station of the Cross walay makapantalon, wala po'y maka-short. Then kaning white mo gyud ni among dress code matag buhaton namo ang Station of the Cross kay symbolic pud siya nga ang puti meaning purity, matinud-anon, kabanhawan. Dinhi ma-feel nimo ang kahuli, ang kasulim tungod kay walay makadistract sa imong mga mata like anang mga sakyanan, namang labay mga tao. Then di pud matintal imong mga mata especially sa mga laki kay walay babaeng maka-short, makapantalon dinhi. Ni gani bawal ang mag-makeup, magsuot og mga alahas, pa-sexy kundi natural look yun panahon nga maghimo mi sa Station of the Cross. Nga unta no sana all tanan untang mga tao every time nga nata sa buhat nga Pangginoo dili ta nato nang gitawag nga basta na lang total ang Ginoo wala ang nagtan-aw sa sinuotan sa kasing-kasing man. Di ba mao binakasagaran mindset sa mga tao nga dili gusto mutuman nga bag-uhon mismo usab ang klase sa ilang sinuotan. Nga unta dili ta magbalaan sa atong pulong lamang sa atong mga buhat lamang kundi apil ang atong mga sinuotan. Dahil nakita yun mo din hitanan nga nagputong yun. Ang putong naglarawan sad na kana nakita ubos o nagpahilaw mura sa gahom sa Dios. Ang pagpandong sa ulo mabasa nato na sa Korinto 11. I'm lucky and blessed nga usa ko nakadebosyon sa Sagrada Familia kay kini nga debosyon murag tudlo gyud siya sa mga pagtulunan sa eksakto subay sa katarong. Daghan kay kang makatunan dinhi. Mura bitan ni siya subject nga ni-enroll ka unsaon pag-adto og langit. So lucky ko kay dakong milagro sa akong kinabuhi sukad nga na member ko ani mong debosyon na ay daghan kay mga buhat nga wala na ko sukad na himo sa una mas ni palawom pa ang akong pagsabot kung unsa gyud dapat i-priority ang Ginoo. So ang Semana Santa mo gyud taning adlaw nga mamalandong ta ba? Adlaw sa pagpamalandong, adlaw sa paghinulsol. Og dili na unta Semana Santa ta maghinulsol kun dili ta sa tanang panahon na ta nga mangandam og magbag-o sa atong kinabuhi. Kay kini bation nato ang kasakit sa atong Ginoo mabitan niya atong sa ulugon sama pud sa birthday. Di ba mag-birthday ta matag tuig? Unya ang Diyos atong kalimtan. So, maunang gisaulog ang Semana Santa aron ato pong hinumduman ang mga pag-antos ug kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Although di man kay ta masabtan sa uban kay kasagaran kitang mga Katoliko kita ginasaway nga nagmahal tag mga larawan, nagsimba tag mga Diyos apan wala na nasabti ang tanan. Ang atong gimahal, atong gidayeg ang Diyos nga matuod kayod dili nang naa sa mga rebolto. Mao nang pasalamatan nato ang Dios kay nakabaton tag pagtuo. Ang importante nato karon ang real na pagbag ug pag-usab ay nga atong panahon di na nato masabot. Repentance ang pinaka-importante nga dapat buhaton nato mga tao. Ang atong pagbag-o mao nay makapahimuot ug makapalipay sa atong Ginoo. Nga diin ang iyang gihimo usa ka modelo nga atong sumbanan nga mag-antos ta kung kita karon magmahal og Ginoo kung nangalagad man ta ato untang buhing modelo si Jesus nga siya nagpas-an sa krus gumikan siya ang tanang gugma kanato unta kitang mga sumusunod magbuhat usab niini. And thank you, dyan lang muna. Salamat po.